Mga kapuso, padayong gibantayan karon ang duha ka sistema sa bating panahon. Subay sa labing uwahing kasayuran gikan sa PAGASA, nabantayan ang low pressure area sa utlanan sa Philippine Area of Responsibility, mga 1,050 kilometers sa sidlakang bahin sa southeastern Mindanao. Ang laing usa ka LPA ana gawas sa PAR nga may gilayong 1,250 kilometers sa sidlakang bahin sa northeastern Mindanao. Matud sa PAGASA, ubos pagihapon ang higayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo apan posible hinuon nga magkausa ang duha ka mga LPA. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, uwanon ang Cebu, Bohol ug ang Southern Leyte sa Eastern Visayas. Posible usab nga uwanon ang ubang bahin sa Luzon. Lakip sa uwanon ang halapad nga bahin sa Kabisayan ug Mindanao tungod gihapon sa trough sa LPA. Hapkit tibuok Luzon apektado gihapon sa hanging amihan. Tungod niini mamahimong baluron ug makuyaw gihapon magpalawd sa ubang bahin sa kabaybayunan sa Luzon.